Mga higala ang tinuod wala gyud ngalan sa simbahan man o iglesia nga atong gipasakupan karon nga imong mabasa sa Biblia nga giingon nga si Kristo gyud ang nagtukod. Kay kung naa pa, di gyud mahitabo na dili maapil sa pagsulat sa mga apostolis nga mga autor sa Biblia kung ugaling buhi pa si Kristo pagtukod niini. Kay kanang bersikulo nga gigamit sa uban pag-angkon sa Mateo 16:8, ang gigamit gani diha nga pulong future tense man. Ang pulong nga pagatukuron, kinsa pagatukuron ko, gikan sa Greek na pinulungan oikodomeso, usa ka word nga ang hubad sa English mga igsoon, I will build future. Ug human ini nga bersikulo, wala kanay mabasa nga nagtukod na siya hangtod na namatay og nabanhaw na lang siya ug mikayab na maduong sa langit. Ang klaro na lang mauni. Wala man tay mabasa nga ngalan sa gitukod niya diha sa Biblia, susihon na lang nato kung unsa ang gitudlo o gisunod sa usa ka grupo. Naay usa ka bersikulo sa Biblia nga perti klaruha kung kanang nga grupo mahimong mao ang iyang gitukod ni Kristo. 1 Juan 2, 3 ug 4 ning dia. Ug atong mahibaluan nga kita nakailakan niya pinaagi nini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Siya nga magaingon, ako nakailakan niya apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Mga igsoon, mga higala. Diyan ug saon pa natong angkon nga gitukod na ni Kristo pero wala ta nagsunod niya. Maklaruhan lang ta ng mga bakakon. Lisod yung pamatud-an ng St. Matthew chapter 16 verse 18 kung igo lang kamo angkon ug wala kay koneksyon ni anang maong gitawag og sitasa. Tinuod na nga wala nganli sa tuang Ginoong Jesucristo ang iyang iglesia. Ngano man kay kabalo man gud siya nga sa umaabot nga panahon daghan ang mga mini nga mga magtutudlo magbitbit sa iyahang gitawag og ngalan o gani daghan pa gani ang malimbungan tungod ni anang maong gitawag og mga punduka, di ba? Kung basahon nato ang St. Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24. Pero wala mo hundong ang kamatuoran nga tungod kay wa niya nganli di na pwedeng mapamatud-an. Abaton ning palusot aning atong higala nga gitawag og pastoy, dito na daw sila moadto sa gitawag og mga doktrina tama man na. Pero ang problema lang tungod kay dili nato hibaw-an kung tama ba ang iyang interpretation o di na to mapiho ang kamatuoran sa interpretation nga naman tungod kay kaya nga to tan-aw ng origin ni anang maong gitawag simbahan na kay ang simbahan gitukod ni Ginoong Jesucristo gipadadaan ang Espiritu Santo kay para maka-interpret og tama, makapasabot og tama ug makatudlo og tama. So kung mayingon sila nga diha lang ta magbase sa gitawag og mga teachings, bakit anato ba nga kana bitong palusot na lang kung baga kay para dili mahibaw-an ang ilahang gitawag og kasaysayan nga naghatag og pahimug-at nga kanang maong ilang pundok ilang gipasukupan dili iya sa tuang Ginoong Jesucristo. So, ang St. Matthew chapter 16 verse 18 tama nga wa nganli ug atuan ang baruganan nga wala ginganlan sa tuang Ginoong Jesucristo ang iyang iglesia. Ug mituot ana nga wa niya nganli. Ano man kung nganlan mo gud niya again daghan unya ang tawag ining muangkon kumbaga. So, pero again, wa nagpasabot nga diha muungot ang kamatuoran. Tungod kay ang pulong sa tuang Ginoong Jesucristo, klaro biya. Tungod niya, et porte inferinon prevalibunt adversus iam. Bisag ang ganghaan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. Subot ipasabot, sa pamulong sa tuang Ginoong Jesucristo, tama nga atong sabton na kining maong iglesiyaha, nga iyang gitukod, wa gyud ni mamatay. From the 1st century AD until now. Wa gyud ni mahanaw ning maong iglesia from the 1st century AD until now. Buti pasabot existido kining maong iglesia. Og dili malilong og dili malimod nga ang atong Ginoong Jesucristo kamatuoran. Wala siya magtudlo og kabakakan. So, napagi another supporting verse sa St. Matthew chapter 16 verse 18 kanang giingon sa atong Ginoong Jesucristo nga I will be with you always till the end of time. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pag-ingon niya kanunay, way gutlo sa segundo, minuto, oras, adlaw, simana, bulan, tuig, nga muhunong sa pag-uban, niini ang maong iyahang gitawag og iglesia. Buti pasabot, kining maong iglesiyahan, wala ni mawa. So from the 1st century AD until now, ang iyang iglesia nga iyang gitukod, existido. Question, asa man ang iglesiyaha karon? Yes, wa nganli, pero ang question, subay sa gipamulong sa Ginoo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 and St. Matthew chapter 28 verse 20 nga di mawala ang iglesia. Asam na iglesia haron? 70 Adventist? Wala. Ang 70 Adventist may buto lang ni atong 1863. Lutheran Church dili. Ni buto lang ni atong 1517. Kana mga nisulpot karon nga mga pundok from 15th century until now. Dili na amoy iyang iglesia nga gitukod ni Kristo. Nga naman tungkol kay nibuto lang 15th century niya ingon si Kristo ako magauban kaninyo kadulay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nang importante ta magbasa og kasaysayan. Yang kasaysayan nagsulti muuyon mong sa dili nga ang simbahang Katoliko gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Wala ilain.
Number 2 ingon pa niya katong tinuod kanang musubay gyud sa gitudlo sa bala ang kasulatan, magsubay bitaw sa gitawag og sugo. Skill may sugo ning maong mga tawhana, pero ang question, kinsa nag-implement sa sugo? Dili pwede nga na ay sugo pero walay implementer sa sugo. Dili pwede na. Dili mamahimong mubarog ang gitawag og sugo kung walay interpreter ug mag-implement ni anang maong gitawag og sugoa. Kinsa may implementer anang sugo nga giingon na St. John? Nga tumanon ang iyang gitawag og mga sugo. Kinsa may implement ana? Seventh-day Adventist. Bakakon. Ngano man kay ang gisulti na St. John nga tumanon ang mga sugo para na dito sa mga tao nga sakop sa iglesia gitugod ni Kristo ug kanang iglesia wa mawa from the 1st century AD until now. Subuti pasabot ka ng iglesia nga gisultian ni San Juan mao na ang implementor og gitawag og interpreter sa balaod nga giingon niya tumana ang gitawag og mga sugo. Dili ang Seventh-day Adventist nga naman kay ang Seventh-day Adventist manggod gitukod og mga Amerikano, kapila na nako ni gibalik-balik. Gitukod og mga kano, gitukod og babaeng kano og tulo ka Amerikanong kano gihapon. Syempre Amerikano kano gyud na, di ba? Oh, di ba? So dili na gitukod na ganun ang Kristo niya mo magpamao nga kami ang tawag anang tinuod kay nagtuman mi sa sugo kasi na-implement, kasi na-interpret anang balaura. If in case ka na ay pag-violate sa gitawag og sugo, asa man ta mo file og case? Asa man ta mo file og kaso kinsa may mo declare nga ikaw nagtinuod gyud nagtuman ka sa gitawag og sugo sa Ginoo. And at the same time, ang sugo sa Ginoo klaro na nakasulat sa balaang kasulatan. Nga naay mga responsableng mapatuman niini. Ug kabalot nga dili ang Seventh-day Adventist. So, bisag pagkapila mo moangkon nga moingon mo gituman ninyo ang sugo pero ang kamatuoran nagpabilin na kanang inyong pundok kitungod lag kano. So man di gyud mo maglisod gyud mo. Pag-connect sa St. Matthew chapter 16 verse 18, ngano man kay inyong kasaysayan putol man sa 1863. Before 1863 wa pa may Seventh-day Adventist. So, bot pasabot, piki mo, bisa pagkapila mo angkon, piki ng inyong pundok. Ang tinod ni Iglesia ng gitungkod ni Kristo existido until now. Ug kanang iglesia mo na Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ug mo na implementer sa sugo sa Dios. Ug mo na yung maingon nga nakatuman ka ug wa ka nakatuman, dili ang Seventh-day Adventist.